So guys, so for today's vlog is another vlog. Mo vlog ta. So watch the video guys. Bye bye. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, Hi guys, so for today's vlog is unexpected vlog, char. Kay nagbaha ba? I just want to to vlog ra nako guys ang dako kay nga baha diri sa amua na grabe ka dako sa baha guys. So watch the video guys. Guys, the suba, it's so big. Oh my god. Look at that. Guys, my god. Ay, makadlok ang suba. Pratikad ako, oh. Look at that one. Oh my god. Pato kami sa aming karabaw, guys. Ato na si mamang nagsunod lang ko. Iway siya uban. Saguro si ma'am siya. Ay, oh my god. It's so big. Ako kayong suba. Oh. Saguro ni nga bagyo ba. Kuso, kaayo. Ako kaayo ang tubig. Kuso spilig at lapaw na. My godness. Suba, oh my god, it's so big. Ako kaayo. Grabe. Ah, dakua, oy. That's my mom, she. Kuha siya og karabaw na mo. Guys, my god, it's so big. The tubig. Na. Wala ay, grabe kadako. May kuan ka dai data? Wala. Data, free data. Ang ang kanang ginapatubgan bala ni Papang Yung kanang kawayan. Oh guys, noon na siya tubig. Uy, ang ari Pagkadakuha sa tubig guys. Ay nako. Pare sa to una. Dako gid ang tubig. Abot na di sa may kana dirang kasagingan. Abot gina siya dira guys sa sobra ka kusog sa baha. Grabe unsa guro ning magtumidto dapito para makita ninyo ang kartig lapaw na ang ang spillway. Dako kay ning nga suba guys ay tubig. Grabe. Dako kayong tubig. Padol-dol tagamay kay para pud kitaon pud ba. Ah grabe. Hindi magwanta. Dako kayong tubig To dito katong kana kong i-zoom na spillway na siya guys. Milapawan. Grabe dako kayong tubig. Di magwanta. Dako kayong tubig na guys dako kayong tubig. Gaulan pa gid. Grabe. Unsa guro ni nga bagyo wala pud kantaw kay naguba na pud among TV. Kaloka pa niya si ma'am siya gadali si ma'am abot na dira guys akong mula antumi ni mamang dito okay among lang tawon dako kayong tubig uy at the tubig na nabot na siya din grabe kakusog sa ulan baha ana din yung tubig guys grabe na din yung tubig so makakulba gid siya kay dako kayong tubig na kahadlok. Guys, kana sila guys, gabaruto na sila guys. Kana yung mga taong may pabaryo din na bahaan. Dako pud kay tabang ang baruto guys. Kayong tubig. Oh my god. Nakaloka. Grabe kadako guys. Uy. Hadlok mo ko magpakilbit guys kay una ng tubig din. Nga basig mo kalitra o ka ang yuta.
Saturday karon oh. Look at that. Oh my god, ako kayong tubig. Oh. Grabe, ako kayong tubig guys. My god, nakakaloka talaga. It's so big the tubig. Tapos, oh. Oh, grabe. Nagataligsik pagid. My god. Oh, grabe. Nanami din sa spillway guys. Pagadakuha sa bahog. Kaayo. Abot na din niyo. Mabalay sa ate, guys. Diba? Yung spillway, guys. Nalapawan. Nakusog sa ulan. Guys. Ligo-ligo sila sang ano, sang kahoy, mga lubi. Nel. Washing sa motor. Ay naabot na din ni guys sa akong ginanong ano. Oh my god. Guys, oh, kusog kayo siya. Hindi ka nas babaw. Babaw. Saturday karon oh. Look at that. Oh my god, ako kayong tubig. Oh. Guys, mga arurok. Oh, daghan kay mga arurok. Ginapadaplin sa tubig at tuyok ang tubig. Mga arurok. Sa unsa mang Cebuano gala kasi Cebuano kuno guys gala kuno na guys kana akong i-zoom mo. Nine. Tapos guys, alauna pa dahil ni siya ni baha guys. Say ni pagidugay di ay. Muna ni nakadako sige na kusog kay ulan na bipod. Yeah. Hala. Nagay, dagan kay lubi oh, mga lubi. Nainaanon ko ni sa katampok ato dito oh guys, oh gabulos oh. Pagka dagan ang lubi dito. Ara na. Oh. No, gatong tuwang ang baruto guys, grabe. Yay, naabot na. Grabe, dagana pa yun. Ito na ang baruto, guys. So, guys, gibalikan na mo ni Papang duha, guys. Oh, gaina, wala pa na dry tubig karon. My God, dako na kayong tubig. Naabot na dito, oh. Oh, guys, kabalo mo guys. Kadako sa tubig ang mga mais na lapawan. Yadako ang tubig. Hello guys. Amon gilusad ni Papang Dre. Grabe oh. Na lapad kaayo ga. Kuha sa tubig ya. Ang tiling oh, patungan na. Ow! Madumi dito guys sa Mega Roots. Mega Baruto kami ni Papa. That's the Baruto. Kaya may mutabo. Guys, kadako kayo sa tubig. That's the Baruto. Kanay mutabo. Ato dako-dako nga kahoy pang oh. Ato dito oh. Gani dito gani oh. Yeah, tabok na siya.
Ani ubas-ubas na gidi ay. So guys, paadto tas babaw. The Varuto, sakay na siya. Sangkol donkey. Kana gadi ay. So guys, sabok na siya, Varots. Pangkaroon na, kay ma-videos ako, di ba? Di ba? Tsada kay safe di ay. Tsada sakyan. Tsada sakyan na baruto pang. Hindi kuya. Wala na gani mo di pa sulod. Guys, wala na. Hala, oy, makalingaw kay magsakay og baruto. Adventure kay sakay mig baruto sa una guys. Lami kayo sa lami kayo magsakay baruto pero luoy kayo ang mga driver syempre. Alay kayo na nila. Yay! Tabok na. So, dito ta po adyo. Patutas babaw karon guys kani ha kani din hi dak naabot siya sa tubig karon kay nawala-wala na guys murag ni gamay ang tubig na thank you Lord kay ni gamay na ang tubig dili na kayo siya kuyaw daghan kay silang nahipos daghan kay silang nahipos nga ano guys oh nga luvi. Ay, salamat guys ni gamay na gyud ang tubig. Ganina dinha na siya kutubo dinha. Kutubo. That's si Uncle Paul. The Varuto. Ay, salamat nakatabok. Ano. Grabe dakuha kayo. Nagamay na siya guys. Nagamay-gamay na ang tubig. Yay. Karoon na po na gabi eh. Oh? Mga bata na? Kuha nila kahoy yung lubi. Kwarta pa. Hindi na nakuha nga lubi oh. Ulod? Yo, dakuha ya. Guys, oh, dako kay nga lubi. Dakuha good. Grabe. Big guys siya. Pero walay honors. Pero baho. That's all for today's vlog. Bye-bye!